paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Well, kumusta kayo manan, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga wanlabas. Ala, sige! Kas iti sigod, adi pa'y matlaan agbaliw, at to'y manan ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto agkupas apadas kan pakasaritaan to'y kakaisuna. The one and only abida tayo ani, Kapitan Enteng! Yes, sir. Immediately, I will go there. No problem, sir. Thank you for your kindness to animal, sir. I know that, sir. You want me to repeat? I say. Okay. That's all, folks. See you later, sir. Bye. Sino ti kinasawm iti cellphone ba? Tapa English ka pa. English karabaw mo nga raod. Timan buskaw ni Mr. Graham Bell. Amerikano da jay. So akas tati pa nag-English ka. Naimbaga, tadamot basit amok iti English? Boss mo, kunam? Yes. Kasano manan ako nam abos mo? Basta. Legal a pagkwartaan da ito, nga ramidin may. Iso nga iti mabit, ay sus, bumak ng tantaon, kat magatag muntod ti kay kayat bu. Pudno ka di day tain tayo? Ewan! Kasanon nga iti trabahom iti barangay? Saan ko matabaybayan, kat? Daytoy, kat kasla sideline unlay. Sayang mata, no saan ko asarkan? Dakil ka no akwarta, no bilang taada maalamay. Maala? Nganya? Jack amo Iso nga rod nga agsarak kami kan ni Mr. Graham Bell. Ta ilawlawag na no anya dayjay maalamay. Kun mga laakpay ka no iti taok nga trabaho. Ta dakil a project daytaw. Ay kat makaammo ka Enteng. No anya man day tatrabaho nga ikasarkan. Awan bibiyang ko. Basta saan mo abaybay anti trabahom iti barangay. Ay, una yung tigas to'y abiyag. Nabambanog ka naggapu iti bangkag, awan pa iti madanon amakan. Sapay awan ni tuyang. Napnapanan namanan nga taya. Awan pa'y magsir-sirbi na day di abakbakitan. Napanman nga tan nakichismis. Nay, badaw nga da kamot gaya man. Naggapuam si ka. Awan pa'y mo tinaluto ang masangputan. Amo mo napanak iti bangkag. Napanak imutang kini marikwa ng itidilata si Danta kan sa nga salop abagas. Ay, badaw. Amom ka din ti latest adamag. Anya maninday taan nasagap mo adamag? Hindi, Kapitan. At the sideline na kanaw. Man ano kuma? Basta lakit di saan nabaybayan ti trabaho na dito'y barangay. So, saan basta-basta ka no sideline? Dakil a pagkwartaan. Ay delikado. Ang mga no kadwanan ni Ma'am Janet. Sino manin a Janet? Janet na foolish. Yakmet am-am mo dahi ta a Janet na pulis. Tay ngay utek ti pidap scam. Ay saan? Tibos na kanaw kat may nga Amerikanaw. Kat talaga kano adakkel a kwarta ti mabingay dano bilang taad da ti maalada. Nagure ka. Anya ngamin at trabaho day taya. Treasure hunting. This is the day that we will make big money on top, my friend. Kaslamal kam ti airdrop ko iti sa una. Yes, sir! I know! Porque, si, senyor. If you find the treasure in your barangay, you'll become rich. Do you want to become rich, my friend? No, I don't like to become rich. I am Enteng. My name is Enteng. I don't like to become rich. Biri angot nim, yaks. Iyo.
No. I mean rich is many money. Do you want many money? Ay, yes I want money, not rich eh. Okay. As soon as possible, we will start the operation in your barangay. Is that clear? Clear. No. My barangay is blurred pala. Adong gaminti basura. Nagkaiwara. But anyway, no problem. Because my constituents will linis-linis So we can start the job opportunity. Okay. Sir, let's eat the grass that you order in the court. No, apay tumot ngamin anak natang tea in order na dito nga Amerikano. What? Okay sir, you eat the slippery grass. What's slippery? That's what we call saluyot. Salbat? Ato yan tinakurente as of drink mau kwaraw. Ay, ang yaman ng nana. Wow! Nabang-ara na kapay. Wan takasanumot ngamin kat nagdaga ang ti panawon ita. Uwan nga raw da. Wan gayam, nagkita kayon kan ni uncle mo. Birbiro kan nakakat. Adan sa napatag nga ibaganakan ka. Aya, uy, itaman pa eh. Amo na matabisyak iti panagpaspasadak. Naskan nga agbiyahiak ngamin. Tabay-bayadak pa'y lang ngamin taylon ka. Nung ngamin sana ka makabayad, ang mga no iguyod danday ito'y tricycle ka. Ay, kuha nga may. Limabas ni Kapitan ditoy, katsapsapulan na ka. Adan sa kanupra, chicken na. Kat Amerikano ti boss na. Ay sos, ang mga no sa bali daytan, narigatan. Agpasadak langan, tasig sigurado pa eh. Ibusak man pa'y dayto'y soft drinks ka, tagbiyahe akaon. Aw, anto yung tibuti yun nana. Sige, mapana ka. Ay, tibayad mo ngay. Pakilis tayo tinagan niyang gang. Isang timang bayad. At damag gayang boss na po raw. Sigurado, dolyar ti bayad na kankwa na. Sige. Surutan niyo lang timbanak kada kayo. Ay, suday ta tinakala na di mapangaigam ka. Sigurado nga ta dito yung sirok ti-punti kayo. Sumuti, nakuna na dito gayam ko nga Amerikano. Mr. Graham Bell, Yes, my friend? is this the way? The truth? In the gold? Oh, yes. Why you don't believe in me? Kwa, saan ba? I believe you. Can't you say? Naunagod tayo da. But no gold pa'y laang, mate. Relax, my friend. You must be patient. Ay, sana ka masakay. Kapay kat pasyente ti bagbagam. I am no sick. Sikun kadtupay na. Stop! Nabalog ka ba? Hoy! Saan tayo pa lang na tararamido nyo? Hoy, Mr. Police! Apay ka day. Amuyo ka diya may pare ti agkali. No awan ti igam yung dokumento. Jak amo day ta apaw. Ita, amumon. Ada ka di permit yun? Ato'y Sir Police. Sana permit da ito eh. Mapa da ito eh. Ne, ada pa'y gayam kadwayo nga Amerikano ah. Ay, awan na mo kiti dito, sir. Pinaduwak lang niya ako, kapitan. Amumot gayam ti agsaw iti iluko. Pinarigat nakpay lang iti English. Ala, ijay presinto ti pagpalawagan nyo. Arestado kayo amin. Ganabang inteng. Sa bagday nga Amerikano, misti sumitlagayam ti luko. Dandani ako na ibalod. Gapo iti kalukwan na. Naimbaga, tayong palawag ko analaing kadagay ti pulis ti napasama. Kat, anya nga rod ti aramidam ita. Ay kat bantaya kon ati barangay ko. Ta mga noda sa bali ataw ang managdakdakais. Kat day taman tulag kalkalin ti aramidon da. Nasayaat no kasta. Ala, ingka nga rodan agsakdo iti danom. Kalpasan na, agbalsig ka iti kayo apag sungrod ta.
Kalpasan na. Nagadukat may paparamid mo. Ayan tay kunam, amagatang ko amin akay kayat ko, Ay, kwa. Ayan na, inteng. Tatabatang, naimbag tanaranan kayo dito ayan ti bangkag niyo. Nay, asla na patitibag ang makwaraw. Ay, talaga ang napataga. Ala, ibagamon no anya dayta. Tanay, adupay ti aramidag. Adda na pasahiros ko apaw. Anya kumaita? Adda ka no gamang anak kalamang dito barangay tayaw. Anya ngay dayta gamang? Balitok ka naw. Ah, Nakalamang ka no iti sirok ti dakkel akayaw. Kat nakunana, mga yabak ka no iti kaduak amang kalay. Taado ka no dayjay. anya? Kat no bilang masapulan tayo. 50-50 ka no tibingay ti tunggal maysa. Ha? Wanya, mayat ka tatabataw. Kwaraw. Apaisan mo ka diyan na damag tinapasamak kini Uncle Mau. Kanya kadwa na apiki nga Amerikano. Kaya mo tiniliw ida dagiti pulis. May parit lang araw doon ti inaramid da. Awan pa'y ti permit da. Damag ko Ngamusan ka ngagdanag. Tarabi tayo ka nung agkalay. Tapnaawan ti makakita ka datayaw. Ang interesado ako araw ka. Sigurado nga tadayta. Siguradaw. Impakita na pa yung arot tinakali da balitaw. Nagsilang gayam. Kasla sabon ti kadakal na. Ah, Kun nagdagsain. aya. May ganam. Una, Agora ka. Anya nga tinagan na dayta hapon. niya machita Iya machitay. Agora ka. Kaslam amok dayta. Wain, pamilyar tinagan na. Ha? Sige, umanugot akong gwaraw. Kano tayo amang ruging nagkalay? Iti kabiitan ka no apanawain. Ne, kabarbaruman nga daw may dito'y agang ganaat. Ita man pa'y. Anya nga tatigagara na. Ay bago oras mo, auntie. Mabari na damag. Naa, naglukon taan ti kunana kanyak. Naimbag kumamot no gwapo. Agro-pro pa mat abakas. Naimbag nga oras mo mat. Anya ti maipaay ko ken ka, Mr. Kiyata. My name is Mr. Yama Kiyata. Chita? Isubat lagayam Tagro-pro pa ka, bakas. Chita ko naman. Anya ko na. Ha? Ay kwa, awan. Anya ti gagara, Mr. Chita. Makabiro ka, Kwaraw. Dito'y kano masarakan. Ni Kwarag? Kwa. Ijipay abanda ti ayan na. Apay aya. Agama na. Sige, patuloy akong. Sakbay na. Hero, beautiful. I like you. Bye. Na yan day ahapon. Kaya't na kano. Pakpakawan mo ta. Ha? Saan ko at type? Ay asino din napatalikod na kagawad. Sa kang matipagnana. Asino dayjay. Anya tigagara na dito'y barangay tayaw. Hapon day kapitan ni Mr. Yamachita. Bibiro ka namat ni Kwarog. Hapon? Yamachita? Na. Kasla isuday ta tinabayagan ang maipadpadamag. Nga adu ka na tinaidul-dulin na agamang dito'y Pilipinas. Sa bali day kapitan. Kat no nabayagan at maga ni Yamashita. Sa bagay agam apay abirbiro ka na ni Kwaraw. Saan namat nga imbaga no apay? Ay, sa balik parparik na kanya. Ang mga nwada aramidan da dito'y barangay tayaw. Anya ti kaya asawan, kapitan? Ay, ang mga nwag treasure hunting damot. Kat no may parit ti kakasta nga aramid. Nang runa, no awan permit na. Ay, payman. Kasaritak man ni Kwaraw. Mr. Yamachita, dagiti kakatuak. Iso ni Tata Badaw, kan isumat ni Nana Tuyang. Naimbag nga oras mo, sir. Kwaraw, udno ka di apon dayta. Nagpuskol matibibig na.
Hapon day tatabadaw. Nice to meet you, sir. Kwaro, apa'y nangarakay kan bakit? Ha? Ang mga no saan makatrabaho dagitan. Ay, nagagit-dagito, sir. Urean niya ti ipatrabaho yaw. Kayang-kaya da. Sana yan, tatabadaw. Nanatuyang. Pagno dayta, sir. Pudno day ta, sir. Bueno, hugyan tayong trabaho tayo. Ada kanyak mapatibarito. Masarakan iti. Dakir apuun ti kayo. Iti banda daya nga at paraon. Ay, amok dayta banda, sir. Agure ka. Kasano nga itibingay gayam, sir? Unyag pa iso, sir. Kasano ngay? Kaslakurak idin kerkakwaro. Patas bingay. Sarapi-sarapi. Ha? Nga, sarapi-sarapi. Kaya't naasawan tata. 50-50 ka now. Ay, kituan, Ngabda kayo makaambo daton. Ada ngamin hagbambantay saan makit kita. Iso ti datonan tayo. Tapno ited na ti barito. Ha? Asino ngay dayta ngagbanbantay? Padak metraan hapon. Idinarpas gubat. Nagbati, bantayan na barito. Iso tapno patas tiraban. Kukwayo maidaton. Anya ngay inteng, nadanon mo ni Kwarog. Isa nga raw. Kasano nga rudan nupod no nga ag-treasure hunting da. Ay paritak ida. Saan na mabalin? Ang muda mat, aday tatidandanin ng irobo kanya. Ito arami din da. Heh! Saan na mabalin? Aw, adto yung tibingay ka. Paris amanaw. Adoy matandi ngay mikin ni Bataw. May sababaw. Ay, sigurado day tuyin ko araw. Bumaknang tayon adi na oras. Ang harap tata. Kat makabalayak ton iti dakdakal. Kan napimpintas. Makaasawa ko maton iti talaw. Sigurado Magatang kontomatan ti kay kayataw. Santa matang agdap-dapal tulangan iti asin numangan tabadaw. Rugyan yo agkari. Tasya kon makaamu awit yo. Ada pa'y ngamin ritual aramidet. Ag sobri ak karpasan taro ura. Ay na. Naunagan day ti abot at nakali tayo kwarog. Ayam. Saan tayo pa? Nadanon. Yadda dito yung timapa. Ay, Uy, nga ron tatabadaw. ay, tulungan dakmet amang bagkat kadagiti. Nagdadak kalabat bataw. Ay, siyakmet la ka na yun nanti mang bagbagkat. Ay, lemtag sapayan ti bukot ka. Talaga mo't alimtag. Kumusta panagkaryo? Dantay sakang. Sungbata mo na kwarog. Sige na tatabadaw. Diyak amot isungbat ka. Sakman langan. San mi pa'y anadan non. Nabanog kaman! Nagsakit pa yan ti bukot kau! Aguray ka na to yan. Kuray ka to yan. Kapay ang kasta ti panagsaom. Ano raw? Ada aw na. Siyempre agi ko nga raw. Kasta ya. Wal, Ara, lugar kayo bayrahin dita. Ituloy tayong bigat. nangigya. Inton bigat ka naman Mala. Ipagam nga rin to yung arumar tayo. Chita! Umuloy kamay! Duwan a Domingon at jak nakikita dagiti kasawa a badong kentuyag. Kan oray ni Kwarog, jak maten makikita. Ay uresya. Napanak iti na minsan iti balay da pare ba daw? Awad mo taaw. Idi na minsan arabi. Napanak iti balay ni Kwaro. Ang awan mo't lang taaw. Hindi. Napanandan ngay, Ti kasayaatan nga ramidam inteng.
Ingka i-reporten ka dagiti otoridad. Ang mga nadamot tandakos anapasamak kada kwada. Unyag paiso, Kapitan. Ipakaamo yung tinapasamak. Tas saan pa analadaw ti amin. Ay na, amom ko araw. Adon, ti naitid ni Adaton iti agbambantay ditoy. Saan tayo naglangan na masarakan ti ibagbaga day di asakang abalitaw? Uray sa karong tata. Naisaldak pa yung di motor ka. Tapno lang at na maitid ko abingay ka. Naibos amin ang adingon ta ba daw? Uray ti kakaiso na abang kagta. Inlakotan tapno lang at damay daton ta. Kasano day tuyan ngay? Nagbayag tayo ng kalkalay. Kung may sa, saan naglangan niya umay day di hapon? May kamot ti pagsigda awak tata. Kalpasan na maala na dagiti daton tayo. Kalapit ni napimanaw. Napanan na na. Kahit nun ako na nga orasyonan na kayo. Huwag na raw. Malang, ituloy tayo kintintiag kali. Sige. Anya day jay? Langag ko na na. Agoy ka. Uray siya. Nangid ko may. Ala, palain to yan. Sige! Ay, sos. Bumaknang tayo. Yes! Na, imatidog mag-alan daw! Ay, saan mo atuktukan na na? Pili ka daw. Ang mga nuwan niya daytan. Agoy ka. Kasla. Ha? Ay, ito yan. Saan mo tuktukan data? Bomba data! Ha? Ay naimbagtasan abimtak day jay abumba. Eh, sorry, Uncle. Pakawanan da kami, paray. Sana maulitain. Agpakawan kayo kung niya pupulis sana siya. Nabayag kayo ang sinapsapol tabalaagan kayo. Ang marabiimot gayam ti panagtrabaho yaw. Ayun, Kapitan. Anya ngay ti madamag iti day hapaw. Niya machita. Kasla ka po lang day jay. Ngampi kigayam. Uray ti panagsasauna. Piniki na. Ha? Dagiti idat dato nyo adingwan. Ilakla ko na gayam iji ilit. What? Ha? Sumit lagayam akanayon nga da iji palingkay. Dagayam. Ilakla ko na dagiti pinarti na akarnit babaw. Kaldeng. Manok. Kanda dumapay. Anya? Ito salbaga sa kanain. Ikasanutan ko daw. Awanan dyan motor ka. Kasanuak pa yun ngayon ka. Ayun na yan. Ang serbi ko mga adal day takada kayo. At saan nyo ako pa? Kat saan nyo ngalalaan. Kang runaan na. Tigamang iti unag ti daga. Agyaman kayo, ta saan abimtak jay bomba, anakaliyo tatabadong, nanatoyang kenkwarong. Tanong ang mga napirsa-pirsay kayo kumaitan. Ala, sige! Di ba ang tinagibusan ti sa balipay ng istorya? Ana daw manipod iti dinto agkupas abadas ti kakaysona? Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Kirby Riliera. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPPC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang istasyon. Agyaman kami! Iting kay panagdingag.